Hello guys. Ang buntag sa inyong tanan guys. Natula butag bukid guys. Limpyo ta guys. Bagnot pa po na mo ang kuan dito guys, ang mga tanom guys. Bida na butag bukid guys. Tara guys oh. Kung nang giandam ang motor nga gamay guys. Kaya mo na mong sakyan ron guys. Mintilo ni Dudong dyan guys. Dyan guys oh. Wala po na mo mga sundang oh. Talaga raw. Ay, magdalon sa bukid guys. Kaya mga hagbas dito sa bukid guys. Mga hagbas sa patag bukid. Sila klase ron guys. Basta guys, sila klase guys. Pabukid na po ito guys, pabukid. Limpyo na po tamang limpyo sa atong mga tanom. Ngayon lang natin pabuton guys. Natin ma-harvest pohon. Karoon natin ma-harvest pohon. Mga durian matuukuan guys, lubi. Ang mga tanom guys. Apit na ito mamunga guys, dagko na guys. Nakakwarta na po ito. Nakakwarta na po ito guys, mamunga na ito guys. Durian ng lubi guys. Wala yung mong limpyuhan doon guys. Bagnot na. Dili kayo mabagnot basta sige ulan guys. Sige mag-ulan diri guys. Muna dili kayo mabagnot. Dili kayo mabagnot pa. Mga tanong kayo. Sige mag-ulan. Asli Dudong guys oh. Tumintuluron guys. Pabukid na po ka guys. Pabukid. Ay manglimpyo sa mga tanong. Naglami pabuton. Tuktukan na dyan. Kaya bisig na ikuan dyan ba. Bisig na yung mga uhipan ba na mananap. Duka. Dyan guys. Nagdukduk sa kuan guys. Butas. Dudong. Bukid rin guys. Kita guys, butas. Hindi bisa kebutas. Batulong na itong butas. Ay, buslop na itong ikatulo. Sana lang duha.